duo. Usa ka tingog. Usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsugid sa matuod, kadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, may Buntag Pinoy. Adlaw karon nga Lunes, pitsa 3 sa buwan sa Agosto, tuig 2026. Ako yung alagad sa kahanginan, Malu Inocando Tabar. Uban nimi ang tud sa alas 9 karong buntagas tong programang Hello Cebu, maayong Buntag Pinoy. Dita maglangan ato dayong sugdan ang ato ang semana, pinagi sa pagdawat sa atong labing uwahing pagbanabana sa lakat sa kahimtang sa panahon. Gikan sa pag-asa Mactan, Sir Everjon Tenyo, maayong buntag. Yes, may buntag ba? Kung may buntag sa itong tarangki paminaw, mo kini ang pinaka-latest na weather update para karong adlawng Lunes. Ang atong ginomonitor na bagyo na si Tropical Depression Luis, kaganiyang alas 7 sa buntag na wala kining nasikatan sa may kalayong 135 kilometers east sa kasiguran Aurora. Ang iyong bagyo nagalihok kini sa direksyon na northward sa hinay na liho ang kini magpabiling isip ka tropical depression hangtod sa posibleng maglandfall kini dinhi sa may northern Luzon abot ugma sa buntag August 4 Martes. Ang nayong bagyo mo landfall after sa landfall posible kini mulihis ang direksyon sa eastward ug magpadayon kining magairo sa eastward direction hangtod sa mahimong kining low pressure area pag-abot sa Miyerkules sa gabi. Ang naingong bagyo magpabiling kining isip ka tropical depression hangtod sa mahimong low pressure area o sa laing bahin ano na pud kita ginamonitor na laing bagyo kini si Dolphin or Typhoon Dolphin o kaganihang alas 3 sa kadlawon ulah kining nasipatan sa may kalayong 2,850 kilometers east northeast sa extreme Luzon, extreme of northern Luzon. Ang nayong bagyo adunay gyapon kini nga kusgon sa hangin na maabot og 155 kilometers per hour ug nagalihok sa direksyon na west northwestward sa kapaspason na 25 kilometers per hour. Sa pagkaron si Dolphin wala kini direktang epekto sa bisag asang bahin sa atong asod. Samtang ang hangin habagat o southwest monsoon nga gibitad ani ni Luis o hinungdan sa mga madagumong kalangitan ibanan sa kalat-kalat ng mga paguan panugdog ug kilat sa mga probinsya sa Antique, Iloilo, Guimaras ug Negros Occidental samtang ang nibiling bahin sa Visayas labi na kita sa Central Visayas adunay medyo mapanganurong nito sa mga panganurong kalangitan inubanan sa mga lumalabay na mga patak-patak ng mga paguan panugdog ug kilat tungod kana sa mga localized thunderstorms ilabihan na dinhi sa hapon hangtod sa gabi. Posible ang kalit na pagtaas sa tubig baha o pagdahili sa yuta ilabihan na sa mga gayon aduna kitay masinati na severe thunderstorms. Mas maayong mapabiling panghimantayon sa mga thunderstorm advisories na gipagawasikan din sa DST Pag-asa. Para sa atong kahimtang sa hangin o kadagatan, ang tibuok Visayas adunay hinay ngadto sa kasarangan na paguro sa hangin na nagagikan sa kasadpan ngadto sa habagatan ni kasadpan diin ang kadagatan aduna pay hinay ngadto sa kasarangan ang mga pagbalod. Ang temperatura para sa tibuok probinsya sa Subo karong adlaw posibleng moabot sa 26 hangtod 32 degrees Celsius. Ang atong dagat o nihon na sa ganing alas 7:21 sa buntag ug motaog pod unyang alas 1:37 sa hapon. Philippine Standard Time nakita sa 8:15 AM o ang atong haring adlaw mosalop unyang 6:07 PM.
Mao katong latest dinhi sa UST Pag-asa Visayas kini sa Abidjan Tenyo nagpahinumdom na sa bago-bagong panahon dunay pag-asa sa saktong impormasyon. Sir Everjohn? Yes, ma'am. Yes, sir. Good morning. Sir, last week nakasanati tag mga pag-uwan-uwan no ang ubang areas kusog unya ni resulta gyud ni sa pagbaha sa pipila ka dapit sa Metro Cebu, and then karon naghisgot ka nga dunay nasigpatan nga duha ka mga ah, possible weather disturbance no nga musud sa Philippine Area of Responsibility. How soon do you think can we expect the effects aning mga weather disturbance nga inyohang nasigpatan, Sir Everjohn, and unsa say mamahimo ani maduga musamot ba or as is ra gihapon sa tong mga pag-uwan-uwan nga nasinati nato last week? So, ang kining mga bagyo, kining duha ka bagyo nato ginamonitor si Luis na anaa sa Philippine Area of Responsibility o si Dolphin na naa sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Sa karon wala kini direktang epekto sa atoa dinhi sa Visayas, pero ang angay na pinatong bantayonon is kining si Habagat. Sa karon si Habagat nakaapekto dinhi sa may western portion sa Visayas, mao to mga provinces na akong gi-mention kaganiha. So sa mga mosunod na adlaw habang magtikaduol kini si Dolphin na anaa pa or layo pa sa Philippine responsibility sa karon, habang magtikaduol ni posibleng hakakon ang naingong bagyo ang Habagat, resulting sa Habagat para moabot bisan kini sa ato sa Central Visayas, especially pag-abot sa may Wednesday, August 5, posible na tang makasinati sa madagumong mga kalangitan na dunay mga tsansa sa mga pag-uwan, ilabihan na din sa hapon. So, angay po din natong andamunon, possible na to na scenario na makasinati na po tatong mga pag-uwana sama na lang sa atong nasinati last week. Okay, daghang salamat sa pagpasabot, Sir Everjohn Tenyo, og mayong buntag yung tanan din sa Pag-asa Mactan. Yes, may buntag ma'am, o balik sa payan. Maugat to si Sir Everjohn Tenyo gikan sa Pag-asa Central Visayas. Karon arita sa ato ang front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, ban gambling ads across the Philippines. Sa super balita sa Sunstar, mibalibad makig-uli sa ex, gipatay. Sa The Freeman, lasting flood fix sought, prelate pushes green growth. Sa Banat News, sa The Freeman, siyam kababoy positibo sa ASF. Matod sa DVMF, why ASF outbreak kay nakontrolar dayon. Sa Philippine Daily Inquirer, ERC orders 9.5 billion pesos refund to Meralco customers. Sa Philippine Star, senators push truce between Ping and Alan. Sa Manila Bulletin, Meralco ordered to refund 9.5 billion pesos to power customers. Ug sa Tempo, rejection rampage. Breakup turns fatal after ex-boyfriend's stabbing. Mao katong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa among pagbalik kay Lunes man ron atong mga paghiskot-hiskot. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay!
Looking for the best internet deals in Negros Oriental? Field Products Negros is here to bring you fast, reliable, and affordable internet with plans made just for you. For as low as 899 pesos per month, enjoy speeds of 50 Mbps, perfect for streaming, working, or studying from home. Need more speed? No problem. Get 100 Mbps for just 1,199 pesos. 150 Mbps for only 1,499 pesos, or our fastest plan, 400 Mbps for just 2,399 pesos per month. Plus, you can add over 100 cable TV channels to your internet plan for just an additional 100 pesos per month. That's entertainment and lightning fast internet all in one. Enjoy no installation fees and start today with a 1,000 peso customer deposit. Call us now or visit our website to sign up with the Field Products Negros. You get internet that's affordable, reliable, and local. Field Products Negros, bringing you closer, faster. Call us at 0917-631-5240 or visit our website www.fieldproductsnegros.net or our Facebook page, Field Products Dumaguete. Subscribe now. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang Ani o Kita. Season 7. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Mag-CEBU! CEBU, CEBU. For your internet connection, And for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. CEBU! CEBU, CEBU. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. CEBU. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. CEBU!
Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy, atong sugdan ang atong mga paghiskut-hiskut karong buntaga, pinaagi sad sa pagtuki sa problema sa trapiko sa dakbayan sa Sugbo, tungod kay ang Cebu City Government mulusad na karon sa ilang gitawag og intensified Bantal Discipline Zone. Bantal is referring to the Banilad Talamban area nga traffic subgyud. So gitawag ni nilag Bantal Discipline Zone nga ilahang gipatuman og tumong niini, ipatuman pa og tumong niini mao ang pagbalik matud pa sa pagkahapsay sa pagbiyahe diha sa Governor M. Cuenco Avenue. Kining dani diha nga kini maning gikan sa TESDA paingon na nga to sa Talamban. Mo latas gyud anang mga dapita nga daghan sad ako taga dinha man ko kabaw gyud kasagaran nga naagi mga certain times of the day nga traffic gyud kay dinang dapita. Ang maong programa magsugod sa 5 ka adlaw nga information drive pahibaw ng mga tao sa di pa ni hingpit nga ipatuman og ipahigayon ang ilang mga paghugot na gyud sa pagpatuman dinha sa traffic laws dinhang dapita. Ubos sa mong inisyatiba, doon na sila bag-oron motorcycle lane diin ang mga motorsiklo kinahanglang ari na musubay sa motorcycle lane gipang markahan gyud ni nila ang motorcycle lane na gyud ni pero gigahinan gyud nila panahon gi markahan gyud ni dinhang dapita unya kining motorcycle lane ari gyud ni sa right side no sa dalan. So anhira matud pa ang mga motor kay mao naman yang officially designated motorcycle lane lakip sa tumong niini nga kapugngan ang pag-counterflow o uban pang mga traffic law violations nga kasagaran mo'y makaingon sa kalangan o sa samot, makaingon sa mga aksidente. In fact, kagahapon, Domingo, mingaw kayong daan, pero na-aksidente lang gihapon ang usa ka motorsiklo nga gimaniho sa batanon nga lalaki. Nga naman, kay ni counterflow man siya. Wasad gyud niya wasad gyud ka ng apikiha, ang naigo, air-off sad gyud nga ambulansya, nga gikan naghatod og lain pang pasyente sa biktima sad sa aksidente diha sa Talamban area. So kanino rightmost lane ang mga motor aron why counterflowing. Hinaut unta masulbad na ni kay purtig yung gahias mga magmotor musugat gyud nya. Kita nga nasa sakto nga lane mura pag kitay sadaan kung atong businahan or kung dili ta mo give way. So ang mga public utility vehicles sama sa mga jeepney ug mga bus adto na lamang ni makapasakay ug makapadiskarga mo load and unload sa mga pasahero, mahimo silang mopasakay mopakanaog og pasahero sa mga designated lamang nga mga laybys or roadside bays nga gidisenyo aron dunay mga paghunong mutugot sa mga paghunong-hunong nga di makabalda sa trapiko. Samtang katong mga pedestrians, kaning mga tao nga maglakaw, sila kinahanglan adto na mulabang sa mga markado nga crosswalks, pedestrian lanes, or mugamit sa skywalks aron luwas ang ilahang paglabang. Si Cebu City Mayor Nestor Archival niingon nga kini maong reinforced initiative siya may padayag nga ang disiplina sa kadalanan dili ni mahimo nga sila lamang sa city government or mga enforcers lang mong patuman. Matud niya kini usa ka collective responsibility. Mao nga ang giawhag ang mga motorista, commuters and pedestrians nga mo cooperate. Ang Cebu City Transportation Office gitahasan usab sa pagpatuman lakip na sab ang mga multa nga gilatid alang sa mga malapason. Ang Bantal Corridor taud-taud na ni nga gikonsidera nga critical area sa problema sa trapiko sa dakbayan sa Sugbo. Base sa record sa Cebu City Transportation Office, kada adlaw dunay madakpan nga 20 ngadto sa 30 diha sa maong dapit, diin siyam out of 10 naglambigit og mga motorsiklo. Matod sa mga opisyales nga kini usa-usab mga hinungdan mao ang pagsulbong sa pagpanag-iyag motorsiklo sa dakbayan sa Sugbo.
Ang administrasyon ni Archibald nagduso na og modernization measures, lakip na kining AI-operated traffic cameras, breath analyzers aron malikayan kining pagmaneho nga nakainom o hubog, o kining grassroots traffic education programs in schools. Alang sa mga residente ug mga commuter ang sa ilang bahin, ipadayag sab sila paglaom. Pipila ka mga attempts kaniadto nga istriktuhon ang trapiko diha sa Bantal, Pakyas tungod kay matud pa dunay nagkabantay sab nga huyang ang pagpatuman. Samtang daghan ang nagtuo nga ang kalampusan sa mga programa magdepende sa consistency. Si Archibald si bahin ni Saad nga ang mga adjustments base sa mga feedback sab sa mga tao ug mga konsultasyon magpadayon taliwa sa mga transport stakeholders. Ang discipline zone sa Manila Talamban area gi tan-aw nga dili lamang short-term sulbad sa trapiko kundi usa ka lakang padung na sa paghimo og disiplinado og mas malungtaron nga dakbayan sa Sugbo. Kung mo succeed ni earlier diha toy hisgot nga kumulampos ni ilasad ning ipatuman ang susama nga pamaagi sa ubang mga dapit sa dakbayan sa Sugbo. Unya, arita sa dugang paghisgot-hisgot sa mo break pa ba ta Ate Inday? Dili na no? Sige, lahos na lang ta. Arita sa dugang paghisgot-hisgot tungod usab sa sunod-sunod nga nasinati nato nga pagbaha. Mugna usab sa mga pag-uwan-uwan nga mukusog matag karon og unya dinhi sa Metro Cebu. In fairness ha, makaingon biya ka nga kanang dili ka ito inaana ka kusog. In fairness to the uwan, but dili siya in fairness to the baha kay gamayng uwan, 1 hour lang nga uwan murag saka na ding baha, portinag yung saka sa tubig, no? So subay ni ining halapad nga pagbaha nga nasinati nato sa milabayng duha ka mga buwan nga nakaapekto usab sa nagkalain-laing mga community sa Sugbo. Si Cebu Archbishop Alberto Uy ni apilar ngadto sa mga opisyales sa gobyerno, mga developers, mga negosyante ug mga residente nga mubutang og mga environmental protection sa tunga-tunga sa agenda sa pagpalambo sa lalawigan sa Sugbo. Sa iyang mensahe nga gibutang sa Maymay sa Magbalantay nga page, si Archbishop Uy niawag sa mga kadagkuan nga siguroon unta nga ang paglambo sa ekonomiya sa Sugbo dili isab kini bugti sa kalikupan. Sa iyang pamahayag niingon si Uy, in the wake of the recent floods in Cebu, I appeal to our government officials, developers, business owners, and landowners to ensure that economic progress never comes at the expense of our environment. Development must always respect creation and protect human life. Sustainable development is not an obstacle to growth, it is the only path to lasting progress. Ang arsobispo nanawagan sa kadagkuan sa gobyerno nga mupatuman og long-term flood mitigating measures imbis kaning mga band-aid temporary solutions. Sa iyang pamayag midugang si Archbishop Uy nga ato untang panalipdan ang kalikupan. Ingon siya, let us protect our watersheds, preserve our forests, restore our rivers, improve drainage systems, strictly enforce environmental laws, and ensure that flood control projects are planned and implemented with competence, transparency, and integrity. Public funds intended to protect lives must never be compromised by corruption or poor planning. Yes, ang giawag ang mga developers. Wala ni siya nagngan og developer, pero iyang giawhag ang mga developer og mga nanag-iyag yuta nga ibalanse matud pa ang ekonomikanhon nga mga interes with environmental responsibility. Iyang giawhag ang matag proyekto giyahan dili lamang sa kwarta o sa kita o sa ginansya kundi lakip usab sa responsibilidad. Matud ni Archbishop Uy nga atong likayan ang pagtukod sa mga flood-prone areas without adequate safeguards, preserve natural waterways,
provide sufficient green spaces and water retention areas, and faithfully comply with environmental regulations. Matud ni Archbishop Uy, and this one I like a lot, niingon siya, progress that destroys creation is not genuine progress. Sa Bisaya pa, ang kalambuan nga muguba sa kalikupan dili tinuod nga kalambuan. Nga pilar usab si Uy nga to sa business sector nga mas mahimo pang aktibo sa environmental protection and disaster resilience. Siya niingon, invest in environmentally responsible practices, reduce plastic waste, support tree growing and river rehabilitation projects, and help communities prepare for future disasters through corporate social responsibility initiatives. Sa iyang pag-address sa mga ordinaryong Sugbuanon, ang Arsobispo ni Tumbok nga ang pagbantay sa kalikupan is a shared responsibility. Let us never think that caring for creation is only the government's responsibility. Proper waste disposal, reducing the use of plastics, keeping canals and rivers free of garbage, planting and caring for trees, conserving water, and choosing honest and competent leaders are responsibilities that belong to all of us. So, agree gid ko 150%. Kung naidako pa sa 150, agree gid ko ana. Matod sa Arsobispo nga dili gyud unta ta maghuna-huna nga ang pag-atiman sa kalikupan responsibilidad lamang sa gobyerno. Ang sakto nga paglabay sa basura, ang pagpakunhod sa paggamit og plastik, ang paningkamot nga limpyo og di mabutangag basura, ang atong mga kanal ug kasapaan, ang pagpananom ug pag-atiman og mga kahoy, ang pag-save sa water conservation og pagpili og mga matinod-anon og mga maabilidad nga mga leaders, mga responsibilidad in town na nga naa nato. Kita mo ay naay responsibilidad nga mubuhat ni ana aron dili ta manglangoy tanan or dili ta magantos tanan, mamili in town tag leader taon nga tarong, dili ka nang tarong ra kung asa makapabor ang ilang mga kaugalingong interes. Idugang usab sa Arsobispo nga importante ang kalambigitan sa pagpanalipod sa kalikupan ug kaayuhan sa katawhan. Ang mga nahitabo bag-o lang nga mga pagbaha pahinumdom matud pa ni Archbishop Uy that everything is connected. When we care for creation, we protect human life. When we protect human life, we honor the Creator. Let us work together so that future generations may inherit not only a more prosperous Cebu, but also a safer, greener, and a more compassionate one. Ang pag-apilar sa Arsobispo nga si Abet Uy ni Tumaw, pipila ka adlaw human usab ang grabing pag-uwan mimugna o grabe usab og halapad nga pagbaha sa pipila ka mga dapit sa Sugbo, lakip na sa mga labi na gyud sa mga highly urbanized areas. Dinhi sa dakbayan sa Sugbo, mga sakop sa Department of General Services, Department of Engineering and Public Works, o sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, nagtrabaho round the clock aron mo hawan sa mga nabara nga mga drainage systems ug nagmonitor usab sa kahimtang kadalanan aron makatabang sa mga apektado nga mga residente. Bisan pa man sa mga lisod nga mga kondisyon, ang mga emergency response team padayon sa pagpanghawan ug sa ilang clearing operations sa pipila ka mga distrito. Sa sayong bahin si Cebu City Mayor Nestor Archival nagpasalamat usab sa mga frontliners sa pagpadayon sa ilahang mga trabaho bisan pa man sa bati nga panahon ug nag-awhag sa mga residente nga magmatngon ug mopatuo motuman sa mga official advisories aron malikayan ang mga gipangbahaan nga kadalanan. Samtang over the weekend, si Cebu City Mayor Nestor Archival may pahigayon og emergency meeting diha sa Barangay Tisa, usa sa mga dapit nga naigo pag-ayo sa grabing pagbaha sa milabay nga semana. Kining maong meeting gipatawag sa mayor aron ma-assess ang hinungdan sa grabing pagbaha dito sa sitio La Paloma ug sa sitio Tambisan. Ang meeting nagtapok
sa maong meeting ang mga barangay opisyales, mga kontraktor, mga representante sa La Paloma Subdivision Homeowners Association aron maila ang mga dinalian o mga malungtaron nga drainage solutions. Matod ni Archival ang city government padayon nga makigtrabaho, makigtambayayong sa tanang stakeholders aron mo patuman og practical and sustainable flood mitigating measures and personally inspected the affected communities aron ma-assess ang sitwasyon. Ang mayor ni nangulo usab sa clean up drive sa mga dapit nga giila nga nangabara ang mga drainage isip kabahin sa dinaliang pagresponde sa dakbayan samtang iyasab nga gipahinumdom ang panginahanglan sa malungtaron nga mga solusyon. So, mao na no, maminaw ta sa auhag sa arsobispo o mutabang sabta sa gobyerno dili kay tabang lang tagreklamo kay kanang atoa may kay ta dali ra gyud kay iyaw-yaw. Pero kanang mga nagyaw-yaw, pila ra ka kabuk anang mga nagyaw-yaw ug nagsigig reklamo ug nagsigig post sa Facebook nga yaw-yaw sa gobyerno, yaw-yaw sa politika, yaw-yaw sa mga tanang reklamo. Pero kanang mga nag-post din ha, nakatanom ka nagkahoy? Tarong ka naglabay sa ilang basura kada adlaw sa tibuok nilang kinabuhi? Dili ka na magpataka lang sa glabay og nay makit-an nga kanal labay lang sa didto. Mo segregate sad ka na sa ilang basura. Mutuman basad ka na sa mga balaod sa atuang gobyerno kabahin sa nagkalain-lain bisag sa traffic lang or kanang mga nag-una-unag reklamo basig utro sad ng mga pataka laglabay or mo counterflow gani sa daan. Para nako kanang mga nana ba simple ra kay na no ginagmay ra kayo naon-naon pero as I said, dali ra kayo iyaw-yaw, dali ra kayo ireklamo sa Facebook ang pangutana unsa sad atong gibuhat. Basig ang atong natampo reklamo raw, atay natampo bisag gamay na lang udlot, bisag gamay na lang tanom nga makatabang untag suyop sa tubig baha. Worse, wa patanan nanom, pataka pataglabay sa ato ang basura. So kana no, I think kinahanglan na natong hinuklugan. Arita sa dugang hisgutanan, 41 ka mga ospital sa Central Visayas ang mupilot na sa bag-ong payment system sa PhilHealth. Di mo menos 41 ka mga tambalanan o mga health facilities sa tunga-tungang Kabisayan ang ni-appeal sa PhilHealth Insurance Corporation nga dunay pilot implementation o pilot nga pagpatuman silang bag-ong payment system nga di na mag-agad sa fixed case rate kundi base sa complexity sa sakit sa pasyente. Ang PhilHealth nag-andam na karon sa healthcare facilities alang sa pag-shift gikan sa kasamtangan nga all case rates or ACR payment mechanism to diagnosis-related groups payment system isip kabahin sa health financing reforms ubos sa Universal Healthcare Act sa gobyerno. Sa usa ka pamahayag, ang PhilHealth 7 niingon nga ubos sa diagnosis-related group system ang mga pasyente nga mga admit i-classify na base sa ilahang diagnosis, ilang sakit, sa tambal, sa mga procedure nga pagahimuon, sa edad, ug sex and length of hospital stay. Ubos sa, kung itandi ni siya sa karaan nga sistema nga ACR, mag-reimburse lang ang hospital base sa fixed case rate nga mo cover lang duha ka diagnosis or procedure codes. Ang DRG system considers the full complexity of a patient's condition and the actual resources nga gikinahanglan alang sa iyang pagpatambal. Kining mao nga pamaagi sa pagbayad o pagbill expected usab nga miresulta sa mas accurate hospital reimbursements samtang nag-promote og more patient-centered healthcare system aron makapatabang sad og pagpangandam sa healthcare providers sa ilang transition. Ang PhilHealth ni pahigayon na, nagsugod nagpahigayon og orientation sessions and capability building activities alang sa mga tambalanan, infirmary and primary care facilities sa Cebu, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. So karon, I hope no nga kanang mapatuman na ni dayon sa dinalian kay kining billing sa PhilHealth tinuod man na may mga kapila naman ta nakasuway ana ma-admit ta
makabayad pag yun ta puno kay bisan og natay insurance nya mo tugbang ang PhilHealth na may uban nga dili covered. So I think kani dako kay ning tabang labi na gyud sa mga kaigsunan nato nga nagkinahanglan no kanang mga naay mga kanang long term gay nga mga gihambin nga mga sakit ug treatments. So for me this is good kay maka-benefit ang mga tao ani, maka-benefit ato mga kaigsuonan. Adita sa dugang hisgutanan ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board dinhi sa Riyon 7 pinanguluhan ni RD Matuan, kining bag-ong Regional Director Abusamen Matuan, ni mando sa mga transport service entities kung TSE sa Central Visayas nga hugtan ang screening ug pagmonitor sa mga driver ug mga konduktor human usab nakadawat og reports nga naglambigit sa pipila ka mga public utility jeepney kung PUJ driver sa Sugbo ngadto sa usa ka giingong drug dealer sa usa ka kamanduan giluwatan niya to Miyerkules pitsa 29 sa Hulyo si FRB 7 Director Abusamen Matuan ni mando sa tanang TSEs nga mo review transport service entities nga mo review mo pahugot og istriktong mupatuman sa ilahang recruitment, selection, and hiring procedures for public utility vehicle personnel. Sa iyahang memo, niingon si RD Matuan, all TSEs operating in Region 7 are hereby directed to immediately re-examine, strengthen, and strictly enforce their recruitment, selection, and hiring protocols for all drivers and conductors. Negligence in personnel management comprises the safety of the commuting public and will not be tolerated. Ang ahensya niingon nga ang mga aligasyon gidirekta sa pipila ka mga specific individuals apan ilang gitumbok nga bisan unsang kalambigitan sa public transport personnel sa illegal drug activities makadaot usab sa mga pasahero and maka-apekto usab sa kredibilidad sa public transportation system. Kini human usab ni adtong Hulyo 24 ang Sunstar Cebu ni report nga usa ka babay nasikop sa usa ka buy-bust operation nga gipahigayon sa National Bureau of Investigation kun NBI 7 sa barangay Sambag 1 Cebu City tungod sa matud pa pagpamaligya ug ginadiling drugas. Ang suspetsado ni ingon sa mga otoridad nga sagad sa mga customer, mga driver lakip na kadtong nag-operate og modern PUJs sa mga rota sa dakbayan sa Sugbo. Ubos sa maong kamanduan ang mga transport service entities kinahanglang mo siguro nga tanang public utility vehicle personnel mo comply o mutuman sa mandatory requirements before and during deployment. Lakip na ang pag-verify og valid professional driver's license and securing the required clearances from the NBI and the Philippine National Police. Ang mga operator matud pa kinahanglang mo siguro nga ang mga driver ug mga konduktor are physically and mentally fit to safely operate public utility vehicles. They are likewise required to conduct thorough background checks to verify that prospective and current personnel walay kalambigitan sa mga illegal nga mga kalihukan sa drugas ug uban pang mga krimen. Ang order ni Matuan ni emphasize usab nga ang paghupot og prangkisa or certificate of public convenience carries both a legal and moral responsibility to provide safe and reliable public transportation. Isip kabahin ni ining moong responsibilidad, ang mga operator kinahanglang magmaintenar og pagpadayon og aktibong pag-supervise sa ilahang mga driver ug mga konduktor including anang mga panahon nga naa sila sa terminal ug along their assigned nga mga ruta. TSEs are also likewise strongly encouraged to establish and maintain random drug testing programs for all active personnel to help keep the public transport system free from illegal drugs. LTFRB 7 said that transport entities are expected to take proactive measures to uphold standards and ensure that the region's public transportation systems remain safe, reliable, and drug-free.
Kani nindot ning memo ni RD. Samot na nigma random inspections ni sila kay tinuodoy dunagyoy uban nga mga di mo gud ta kabago dunay uban nga badlungon sad ba. Nya obvious done. So safety of the riding public makuan pod maamong pod or naapod diha nakasalalay ang kanang kahapsay sa kadalanan and as well as the safety of the riding public. Arita sa kauluhan, kay gamay na lang tag-oras, si Senator Francis Cheese Escudero miduso sa Senate Bill 2347 nga nagtinguha sa pagban sa gambling advertisements, celebrity endorsements, and sponsorships across Philippine media platforms, modeling restrictions on the Tobacco Regulation Act of 2003. Kining maong balaod noon nga giduso ngadto sa Senado mo ban o modili sa gambling advertisements, celebrity endorsements ug sponsorships lukop nasod isip mas halapad nga paningkamot aron kapugnan usab ang kining grabe nga pagpangsugal ug aron kapanalipdan ang mga minor de edad ug uban pang mga vulnerable groups. Kung mapatuman ang maong balaod nun, mo patuman usab og nationwide standards on gambling advertising. It comes as Cebu City is considering a similar ordinance with the City Legal Office supporting the measure while recommending changes to make it consistent with the 1987 Constitution, national laws, and existing jurisprudence. Ang proposal nagtinguha sad og mas halapad nga issue kung asa man kutob ang gobyerno makakontrola o makaregulate og gambling promotions nga dili pod makalapas sa mga lawful gambling activities or protected forms of expression. Senate Bill 2347 seeks to answer that by treating gambling advertising in much the same way as tobacco advertising. Ang kining giduso ni Senator Cheese Escudero modeli og gambling advertisements on television, radio, print, outdoor, online, and social media platforms, and it would also ban celebrity endorsements and influencer campaigns nga nagpromote og sugal. Matud ni Escudero, ang maong proposal o maong sugyot ni sunod usab sa approach ubos sa Republic Act number 9211 or the Tobacco Regulation Act of 2003 nga nagpatuman usab og strikto nga mga limits sa tobacco advertising aron maminusan usab ang public exposure labi na ngadto sa mga minor de edad. Matud ni Senador Escudero, it's about time that we regulate the gambling industry the same way we regulated tobacco 2 decades ago. Kining maong sugyot ni tumaw samtang padayon ang pagkuyanap sa sugal o paghalapad sab sa maong industriya. Base sa explanatory note sa maong balaod nun, gross gaming revenues reached 396.13 billion in 2025. Samtang giangkon ni Escudero nga nakatampo kining maong industriya sa sugal ngadto sa kaban sa gobyerno, nakapatrabaho og mga tao, nakapalambo sa turismo apan matud ni Escudero ang gambling promotions ni samot og pagkuyanap widespread and has become sophisticated, high-tech na. Siya mi klaro nga duna say angay kabalak-an kabahin sa compulsive and irresponsible gambling. Kining maong balaod nun would also require responsible gambling advisories in authorized consumer communications and direct government agencies to conduct education campaigns on responsible gambling, consumer protection, and mental health support. Samtang dinhi sa dakbayan sa Sugbo dunay susama sang balaod nun nga giduso si Consel Joel Garganera nga nagban o nagdili sa mga gambling advertisements dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Atong July 20, ang position paper nga gi-endorse sa City Legal Office nagtumbok nga as a valid exercise of the city's police power under the local government code tungod kay kini manalipod sa public morals labi na sa mga minor de edad ug uban pang mga vulnerable
sector. Sa panang City Legal Office ni rekomendar og pipila ka mga kausaban sa di pa kini aprubahan tungod kay matud pa kinahanglang kini mo regulate lamang sa mga gambling advertisements sud sa jurisdiction sa Cebu City ug dili kini mo appeal sa mga gambling activities o di maglakip sa mga gambling activities authorized under national laws. So atong tan-awon kung mapatigbabaw baning tinguha for the protection of our minors and our citizens over gambling money. Ato nang tan-awon kung unsay epekto ana. Wala tay oras ato'y padangat ang giandam ni Tatay Dodong nga pulong og kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwag sa dalan ko. Kitang tanan, itawag nga magpuyo diha sa pagtuo. Sa Hebreo 11:1 nag-ingon, ang kahulugan sa pagtuo nga may pagsalig kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili nato makita. Ang pagtuo usa ka gasa, grasya sa Ginoo nga gihatag kanato. Ang tinuod nga pagtuo mugna sa atong kahibaw sa pulong sa Ginoo. Kung ang pulong nag-ingon, apan unahan ninyo pagpangita ang ginarian sa Dios o pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang butang ihatag niya kanimo. Tuhoy ninyo nga kung giunahan ninyo ang Ginoo sa inyong kinabuhi ug naningkamot kamo nga mahimong balaan sama nga ang Ginoong balaan, iyang ihatag ang unsay imong gikinahanglan. Busa, guniti ang pulong sa Ginoo. Kung unsay imong gikinahanglan sa Ginoo, tuhoy ug isulti ang pulong sa Ginoo. Ang pagtuo sukwahi sa panultihon nga nag-ingon, to see is to believe. Kung doon na kay pagtuo, ikaw moingon, to believe is to see. Sa Hebreo 11:6 nag-ingon, walay makapahimot sa Dios kung walay pagtuo. Kaya muduol sa Dios, kinanglan gayud mo tuo nga dunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. Mao kini ang pulong nga maghatag og giya sa atong kinabuhi. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Langitong Amahan, tinguha namo nga makhatag og kahimot kanimo. Busa, liguna ang among pagtuo aron kung unsay among gikinahanglan among madawat gikan kanimo. Ihatag namo ang among pagsalig kanimo kay ikaw lamang ang tinubdan sa mga maayong butang. O nahibaw kami na ikaw dili gayud mo pakyas niya tumuduol ug musalig kanimo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwag sa dalan ko. Pulong ug kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo nagtapos sa itong tulumanon. Dagang salamat sa Philippine Airlines. Thank you, Archbishop Alberto Uy. Nanaydayan ang Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat. At mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Matmat, Miss Mabel, Miss Joanne. Samtang sa newsroom, Sir Del Sir Raymond. O diri sa studio, si Ferdy. Salamat sa inyong pagpakiguban. Ako si Malu Inocando Tabar. Magkita tayo balik ugma sa itong programang Hello Cebu. Maayong Buntag Pinoy. God bless us all. Hello,